Ito sunog eh. Sunog sa buntag sa'yo. Sa'yo kaya sunog. Sumundaw yung ano eh. Pilit. Kabangkalan. Itong kaya so. Pakong sila kan lo. Pero kapitan pa ang kayo na lang asun puti na. Amping mo mga igsoon na sa Mandawi pilit. Amping. Hapit na tunga sa oras, paghihapon na paong. Sige lang yapong aso. Itom na kayo ang aso. Padayon lang yapon ang sunog, bisag ting paniud to na. Hapit na alas 12, hapit na ting paniud to. Sukad pa ni ganinang buntag sa iyo. Sige lang yapon aso. Sunog lang yapon no. Dako kayong sunog. Dugay kayo na paong ang sunog. Oh, ang kalibutan na napuno sa aso. Sa sunog. Oh, napuno ang kalibutan sa aso. Dagtom kayo ang kalangitan tungod aning aso. Padayon lang gihapon ang aso. Amping mo ya mga igsuon ya sa Mandawi sa pilit. Amping, God bless, amping mo.